Mayong buntag sa tanan. May butag Mayor! Okay ra ba mo tanan? Okay na kay Mayor. Ngayo kay okay ra mo na tanan. Kita na ko ba nga murag malipayon kay mo. Siyempre Mayor, ikaw yun ang kandidato. Daka gid ayo daron ba? Nalagit pamugas ani ron. Dinari ko sa mga tubangan no para mayo og gamay suporta sa kuwasa o maabot ng eleksyon. Wala na problema Mayor, muboto mi si Muha. Asa na ayuda? Salamat kasi yung tanan ha kay nagtapok-tapok jud mo ba nga nagsuporta sa kuha. Dako kami salig si mga Mayor. Kay daghan pa kay project nga wala na human. Unta Mayor, og ikaw may mudaog karong nga eleksyon, daghan pa mo abot nga mga project. Mga higala, ay lang mo kabala ka ug ako'y mudaog. Kay daghan ako giandam nga project ug plataporma para sa atong lungsod. Mayor, unsa imo plataporma Mayor? Ana ko'y mga plataporma nga giandam para sa inyo, para sa mga bata magpapiding program ta taga adlaw. Unya unsa pa man ang Mayor? Libreng check-up para sa mga tigulang ug mga bata. Kami mga senior Mayor. Ay kabalakan ng mga tiguang nato diha kay nako giandam pensyon para sa inyo ha. Makubra ninyo ni taga bulan. Wow. Ug isa pa namoy tambal nga maintenance sa inyo ha. Lola Remedios. Wala ka tambal Mayor. Dapat kay arthritis. Nay, ayo kabalakan nay kay natay tambal para sa mga arthritis. Mayor, unsa pa yung plataporma nimo? Akong isa ka plataporma kaning mga dalan ato nang ipatrice tanan. Pwede na na Mayor? Pwede kayo para hinlo kay atong dalan ba. Kana may Mayor. Mayor, napay ayuda? Ayuda, nakoy dako kay budget para sa inyo ha. 10,000 taga usa ka pamilya. Ala na ko oy. Nalagitay pang sugal ani Mad. Ako pang scatter. Kanang 10,000. Ako nang ihubog. Kanang 10,000 na ako ng panglaki. Or pangbayad sa 5-6. Wa? Ito na yung Muhammad. Complete sila ko na. Asa ka Mad to? Libutan ako sa barangay, magkismis ko. Ismusa nga bibi na. Oo. Una, okay ba ang 10,000 nga ayuda para sa inyo ha? Okay na kayo, Mayor. Duwagin siguro Mayor. Yatay ka di banding ba ni? Sige, ako nang 15,000. Hala, 15,000 daw man. Ano boss, doon na siya akong kapital ani. Kada adlaw na yung kuhubog, ano ba? Una, okay na sa inyo ang 15,000? Okay tayo Mayor. Unya, masaligan man ako inyong mga buto? Saligan oy. Di ba may mabuto Mayor kaya ako may ayuda. Alright, wadyo na akong ganahan sa inyo ba kaysa kuha mo mong buto. Mayor, napakailaing plataforma. Nako isa ka plataporma nga sure ko nga inyo yung magustuhan. Asa ba Mayor? Kwarta na po siguro na Mads ba? Grabe, abunda man si Mayor. Akong plataporma nga gusto ipabot sa inyo ha. Bawat sa inyo isa-isa, namoy tagsa-tagsa nga chiriper. Binuha man ni Mayor. Ay, galasgaw, mo pa'y gitabangan, mo pa'y mo reklamo, gipuyo na ko nga tagaan mo chiriper para mo taas mo. Ginawa naman yung mga Mayor. Hindi naman may mutubo, Mayor. Basta ko, tapang ako sa inyo ha. Umay karoy, magunita. Ay, galasgaw ni, mo pa'y tagaag chiriper, mo pa'y mga suko.